Balitang Espesyal. Si 35 anyos kandidato pagka-mayor sa Johannesburg, milangoy sa baha isip protesta. Si Katropang Rayback sa istorya. Usa ka 75 anyos ka kandidato sa pagkamayor sa pinakadako nga syudad sa South Africa milangoy sa usa ka baha sa kalsada ug nag-snorkeling isip paagi sa pagpakita siyang reklamo batok sa giingong daghang tuig nga sayop nga pagduma sa lokal nga gobyerno. Ang politiko nga si Helen Zille nakita nga nagsuot kinig wetsuit, mask ug snorkel samtang nagdagi paddle sa lapok nga tubig dito sa Johannesburg. Matod niya nga ang maong tubig nagtanggong na sud sa tulo ka tuig tungod sa wa dayon maatiman nga buslot nga tubo sa tubig bisan pa og balik-balik na kini nga gireport. I-post ni Zille ang video sa iyang stunt nga gi-broadcast usab sa telebisyon. Din iyang giingon nga free and wonderful Saturday afternoon snorkel nga klarong pagpasabot sa iyang pagkwestiyon sa kahimtang sa serbisyo publiko sa maong syudad. Ang maong dapit mga katropa nga nailhan isip City of Gold giisip nga pinakadako nga syudad sa Africa apan dugay nang nag-atubang og problema sa kahuyang sa lokal nga gobyerno, kakuwang sa serbisyo ug nagkadunot nga infrastruktura sama sa gubaong tubo sa tubig ug daot nga mga kalsada. Ay, nasa di flood control ito. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan, para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo, safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita.